Praise God, it's Sunday. It's Lord's Day. Every day is Lord's Day. But kanimo na gathering sa katawan sa Ginoo, panagtigom sa mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo aron may usa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Paliw manindog mo maigsoon for the word of God. Hebrew chapter 10 verse 26 to 31. Hebrew chapter 10 26 to 31. Alang sa mga naay Bible, uban ako sa pagbasa sa inyong mga Biblia, isulat ninyo ni, importante kayo ni, sa mga duha ka tuig, o sa kausaran ni iwali. So sa katuig, kausaran ni mahisgutan. This is an important topic na mahibalaan sa tanan. Okay. Hebrew chapter 10 verse 26 to 31. Basaw na dayon ako sa Bisaya. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayod nato ang pagpakasala. Human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinoon mao na lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay ko kaluoy ang nakalapas sa balaod ni Moses. Kung kahukman nga sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha ug tulo ka saksi. Karon unsa may angay buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayud ako ug pabayron ko sila. Ug nailan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Let's pray. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord. Di lang mi makabati nga gigugma minimo, kundili makabalupod mi nga you're a justice God. Salamat kayo, Lord, nga ang pagtulunan nimo kumpleto. Imong gilatad sa among atubangan ang positive, negative, ang good and bad. Ang mga butang nga umalabot, ug among buhaton karon. Ang imong pulong, Lord, kumpleto. Mapa na mo sa among Christian life. Lord, usan ni siya ka kompas sa among journey, sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat, Ginoo, nga dili ang niigo nga information sa matag usa kanamo. Kundi dunay butang nga gusto nimong matangtanggi kanamo. Dunay mga butang nga gusto nimong tapuson na nga ginabuhat namo nga dili makapahimuot nimo. Tungod kay dunay umalabot og duna ni consequences, linugdangan, Ginoo, sa umalabot. So thank you, Spirit of the Living God, as you open our hearts, open our minds. Lord, walay kalibog, walay kahadlok, kundili naalamang, Ginoo, ang pagkahibalo nga dili lang ka Dios sa gugma, kundi you are a justice God. We give you praise for your word this morning in Jesus' name. Ang tanan mingog, kusdalang mingog, Amen! Yes! Lingkod mo maigsoon. Hallelujah! Nagingog ko ganina nga talagsaran ato ni madunggan kay magisgot ta karon og fearful hell. Fearful hell. Makahadlok nga impyerno. Last katong nagwali ko sa first Sunday, nagisgot ko about heaven awaits us. Ang langit nagpaabot nato. Agree ba ka na? Ikaw, kumusta man ka? Kay naminam na baka nga mapuy-an mo ang promise sa Ginoo? Praise God. But the other side, kinahanglan makabalupod ta sa other side sa langit. Kay reality man eh. Naaman ni sa pulong sa Ginoo. Ug siguro wala siguro kami awa man po yung gikan dito sa impierno na naog bayon diri sa kuan nga ingon nga na impierno. That the reality nagbarog ta sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo.
mas dagan pa ganing gisgutan nga hell diri sa Bible kaysa heaven. So as a warning, aron ang matag usa ka nato, makabalo na ta daan, no? Importanteng makabalo ta para do na tay buhaton, no? Kay kung wa ta kabalo, di po ta makabuhat. So salamat sa Ginoo, gihilahan ni nako og the fear of hell, and gidugangan ako, hell is a fearful thing. Ang impyerno, usa ka makahadlok nga butang. Hell, fear of hell, kahadlok sa impyerno. Now, ang book of Hebrew chapter 10, sa 26 to 31, nakikstorya ang pulong sa Ginoo kanatong mga magtotoo ni Kristo. Kanatong nakabaton og relasyon niya. Usa ni siya kapasidaan nato. Kay ang pulong sa Ginoo nagsugod og if, kung, ang tanan ng kung, if, ingon siya, if, number 1 nga kinahanglan may balaan nato this morning, niining pipila ka bersikulo sa chapter 10 sa Hebrew. If we deliberately continue sinning. Sa Bisaya, kung kay wala na sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyoon. If you continually sin after we have received the knowledge of the truth. Nagpadayon gihapon sa pagpakasala, bisa nakabalo na, nakaabot na ang kaybalo sa kamatuuran. Nagpadayon gihapon. Verse 26 nagaingon, kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala kung tuyoon. Ang tanan mingog tuyoon. Kung tuyoon nato sa pagpakasala, bisan kabalo na ta sa kamatuuran. Kaning word deliberately means full awareness of what one is doing. What pasabot, kabalog yun siya kung unsay iyang gibuhat. In a way, it is intended for or planned. Giplano pag yun. Kabalo siya, dayon niya pag yun ang giplano. Kani nga verse 26, nga nagsugod og if, usani kapasidaan or warning kanatong katawhan sa Dios nga madangatan nato, giapil nako akong kaugalingon, kanato nga midawat na Jesus nga Ginoo og manluluwas. Kanato nga nakabaton og relasyon sa Dios. Pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Jesus. Nakabaton sa kamatuoran about the cross and the death of the Lord Jesus Christ. Nakabalo ka nga imong sala gibayran, dugo ang giula aron mahinluan sa sala. Ug sa mga magtotoo nga pinaagi niini nga pasidaan ang matag usa kanato magtamod, magbantay, maglikay unsay gisulti sa pasidaan aron dili kini mahitabo kanato. Kinahanglan do na tay buhaton kung nasulod ta sa gisulti sa pulong sa Ginoo. The word of God is quick, alive. Buhi ang pulong sa Ginoo. Og 100% makikstorya siya sa imong kasing-kasing. Oblihi lang na, ayaw lag resist, ayaw lag mga tarungan, dawata lang ni, ingon nga solido nga pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, sama sa atong ginikanan nga nahigugma nato, daghan kaayong pasidaan kanato aron dili tang mabutan sa kaalautan o kadisgrasyahan. Maupad ni ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, makahimo ka nato sa paggiya ka nato, ang Diyos mo giya ka nato, aron walay kapahamakan, walay disgrasya mahitabo sa matag usa ka nato, mga igsoon ko diya sa Ginoo. Now, number 1 nga isgutan nako is wala ni kanisiya naghisgot kaning deliberately continue on sinning. Wala ni maghisgot may tungod sa normal nga sala nga mabuhat na to. Liko na ko ha. Kaning if kung nagpadayon ka pagpakasala bisan og kabalo na kas kamatuoran, wala ni maghisgot
kanato may tungod sa normal nga nabuhat nato nga magtotoo. Kay wala pa'y nabuhi nga naluwas, nga wala makasala human siya naluwas. Usahay makasala ta, wala na to tuyo human ta naluwas. Usahay pod, tuyo na to, pagpakasala, di mga itagpasaylo. Murag tagpuan, nagdula-dulas ng kagalingon. Nakasala ta kay mipili ta nga makasala. Apan, ang Biblia, klaro nga nagtudlo ka nato nga sa dihang adunay conviction sa sala. Sa nabuhat nato, dayon mga itagpasaylo, dayon biyaan, hinulsulan ang sala, ang Diyos madagayaong mapasaylo o muhinlo sa atong mga sala. Nagingon ang 1 John chapter 1, verse 7 to 9. 1 Juan kapitulo 1, 7 nga to sa 9. Nagiskotog number 1, kung magpadayon sa pagpakasala, bisag nakabalunas ka matuuran. Verse 7 to 9. Apan, kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Diyos anaa sa kahayag, magkahiusa kita, ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak, maghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Diyos ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kinsay nakasinati nga sana makasala siya, gikonbiktar siya na nga isang pasaylo. Amen. Mauna ang paghinlo nato everyday. Sa nahimo natong natuyo or wala tuyo ang nasala. Ato ni siya aware ta, kabaluta, kay nay conviction. Dunay nagpuyo nga persona sa sulod nato nga mo convict nato sa dihang makasalata at ubangan sa Dios. Apan ang gisgutan sa Bible is kanang sinning willfully. Gituyo gyud. Sige yung gibuhat ang kabalo nga sala. Ang gyapon gabuhat sa sala. Willfully sinning means kabalo nga sala ang gibuhat. Gipadayon pagyud. Gipadayon pagyud. Mura ni siya misukol sa pulong sa Dios. Mura ni siya gibaliwala ang sala ug ang Dios sa iyang kinabuhi. Paminaw pagaigsoon. Kaya this is a turning point sa kinabuhi sa Kristohanon. Because many Christians, human nakabalos kamatuuran, still sinning willfully. Gituyo gyud. Kinsa ni sila, basig wala dire or ni aba dire, mauni sila ang active sa panagtigom sa simbahan. Pero nagtuman o gusto. Sige, buhat og supak sa kabubuton sa Dios. Bisag kabalo siya nga sala ang iyang gibuhat gihapon. Ikadua, kinsa ni siya sinning willfully. Mibiya na after many years active sa Dios o active sa simbahan. Mibalik na sa karaang kinabuhi. Grabe na hinoong pagpakasala. Gitawag ni siya backslider. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, nganong kay balo siya nga ang gibuhat niya sala. Balikon ako, tungod kay, sige siyang nakadungog sa pulong sa Diyos. Kay balo siya sa kamatuuran, may tungod sa sala, may tungod sa gugma sa Diyos. Ug naay small still voice, naay Espiritu Santo, nga konbiktar niya. Apan, kung dili kini hatagan sa magtotoo or naluwas, hatagan og bili ang konviksyon sa Espiritu, mo padulong kini sa padayon pagpakasala. Dato pa, kung badlungon ka, pero imurang i-ignore, wa ka mga ipasaylo, dayon so, murang naukuan ka ng imong gibaliwala, ngona nay nagsigi na kagbuhat sa gipadayon nimo nga sala. Sinning willfully. Kabalo ka, pero sige nimong gibuhat.
Ang ubang magwawali, mikumparar ni ini, ingon nga pagtamay, blasphemy, pag-insulto, wala pagtahod sa balang espiritu, maunay unpardonable sin. Igsoon ko sa Ginoo, nakahimo ning maong naluwas ug usa ka pagsukol, ginganlan ni siya high treason or revolt against God. Si Satanas, kabalo siya. Diya siya, worship leader siya, tubangan sa Diyos. Pero willfully gituyo niya nga mo rebuild siya sa Diyos. Igsoon ko diya sa Ginoo, kabubuton sa Diyos nga human ta maluwas, magkinabuhi tang gawas nun sa gapo sa sala, o sa karaan natong kinabuhi, o magkinabuhi sa bagong kinabuhi ni Kristo. Matarong nga kinabuhi, hangtod nga mubiya ta niining lawas nga atong gipuy-an. Maunay purpose nga nung naluwas ka. Maunay katuyuan nga nung midupa si Jesus dito sa cross. Iyang gibugti, iyang kinabuhi. Aron makabalo ka, gihigugma ka niya. Gusto niya nga langit imong padulngan, dili impyerno. Pero, sige, palakpakan na to ang Diyos, Igsoon. Apan kung taliwala sa gugma sa Diyos, giabusaran sa usa nga nakadawat. Gituyo nga mo rebuilding. Abilang siguro og unsa ang sala. Ang sin separates man from God. Muna hinungdan nga ang anak mi kanaog kay gusto sa Dios nga maka-fellowship, dunay righteousness, matarong nga mga tawo nga mahimong makaabot sa pagtuo, mamatarong atubangan sa Dios sa diyang makadungog sa gugma sa Ginoo. Nagingon ang 1 Corinthians chapter 5 verse 17. Maunay porsyon nimo igsoon. Naluwas baka say amen dako. Naluwas baka singgit og amen. Maunay imong dapit. This means that anyone who belongs to Christ, si bisan kinsa nga iya kang Kristo, has become a new person. Nahimong bagong tao. The old is gone, the new has begun. Ang daan nga sala nga kinabuhi, gipateng nga kinabuhi sa sala, gibiyaan. Nakasabot siya sa value niya. Nakasabot siya sa bilis sa iyang kalag at ubangan sa Diyos. Nadawat niya ang hingapin nga gugma o grasya sa Diyos. Muning tawhana, ang tinuod nga nakabaton sa kaluwasan. Bagong binuhat diya kang Kristo, ang daan milabay na. Ephesians chapter 1 verse 4. Ephesians chapter 1 verse 4. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na ta sa Diyos. Hallelujah. Imagine ay mong kaugalingon. Out of the thousands sa pagadian, ikaw, usa ka, sa gipick up sa Diyos. You are chosen. Ang Bible, wala pa buhat ang kalibutan. Dili nimo maisip ang bili sa Diyos, ang bili nga gihatag sa Diyos nimo. Siguro may kang ordinaryo ramang kong tao mo. No, igsoon. Di ko di daw naglingkod diha. You are chosen by God nga makalingkod, makadungog sa gugma sa Ginoo, makabaton sa kamatuoran sa Diyos. Gipili na kita sa Diyos, diha kang Kristo. Listen, aron mahimo kitang balaan. Og walay sala sa iyang atubangan. You are selected among the many, among the thousands. Unsay purpose? Aron masiparar sa sala. Mabalaan sa iyang atubangan tungod sa gugma. Gugma sa Diyos ang naghimo ani, ang nagdumala ani. Igsoon ko diya sa Ginoo. Dunay purpose kanong naluwas ka. Haron ka makabiya sa gapo sa sala.
Apan, bisang taliwala sa kamatuoran nga imong nadawat. Taliwala sa gugma nga sige mong madunggan. Taliwala sa cross nga pirmi nimong makita. Nagpadayon gihapon ka sa pagpakasala or mibalik ka sa imong old life. Paminaw igsoon. Verse 26. Wala na'y sakripisyo alang sa sala. Kung tuyuon gayud nato ang pagpakasala, human kita makabalo sa kamatuoran. Wala na'y sakripisyo sa sala. Kung tuyuon, sinning willfully, continually, napadayon, hugaw nga buhat, hugaw nga huna-huna, hugaw nga binuhatan. Wala na. Kay wala na sakripisyo, kung tuyuon kayo ito pagpasala, human kita makabalos kamaturan. Ikaduha, judgment and raging fire awaits them. Verse 27, ang nahabilin, hinuon, mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa musukol sa Dios. Kinsay gistoryahan ani? Kinsay gistoryahan mingog ako ni? Kinsay katawan sa Dios dire mingog ako ni? Ingon ang pulong sa Ginoo. Kung tuyoon yun nato, kung ato yung perming buhaton, bisag kabalo na ta. Ingon ang pulong sa Ginoo, wa na'y sakripisyo para nimo, oy. Kabalo na ka sa tinuod, imo pag yung gibuhat. Unsay magpaabot nimo? Kung sa katapusan sa imong ginhawa or pagbalik sa Ginoo, naa ka gihapon diha, bisag naluwas ka doon, tell me. Unsay sulti sa Biblia? Raging fire awaits you. Ang agdilaab nga kalayo nagpaabot nimo. Kristohanon man ko, Lord. Pero siguro sa appearance ra nimo, but atubangan sa Ginoo, nakita niya ang adlaw-adlaw natong binuhatan, naaman ta sa tago o naaman ta sa dayag, transparent ta atubangan sa Ginoo. Kinlangan makabaluta nga dili nato himuong gamay ang kaluwasan nga atong nadawat. Atubangan sa Dios dako kayog bili ang salvation nato. Iyang anak ang mibugti aron ta maluwas. Mapasaylos atong mga sala ug sa silot sa sala. Iya tang giluwas aron magawas nun ta ni ining sala ug kaning silot nga mao ang kamatayon sa walay katapusan. Ang silot sa sala mao ang kamatayon. Kamatayon nagrepresent sa impyerno, padulngan sa kalag sa tao. Matud pa sa usa ka writer nga si Toby Mac. Ingon siya, when God give you a new beginning, don't repeat the same old mistakes. Kung ang Diyos maghatag nimo bag-ong sinugdanan, ayaw nag-ubsba ang karaan nimong mga ginabuhat. Kay ang Diyos nga nagpili nimo, gusto siyang itarong imong kinabuhi before ka makighimamat niya. Dili nato ibaylo ang lumalabay nga kalipayan. Yes, ang sala, the lust of the eye, the lust of the flesh, the pride of life. Kaning pangibog sa unod, pangibog sa mata, garbo sa kinabuhi, lami kaini sa unod. But this is temporary. Temporaryo ra gyud. Makamataong ta ka kung ikaw ni. Temporaryo ra ni. Igsuon ko diya sa Ginoo. Dili ni siya magdugay, taman. Igsuon ang kalipayan sa pagbuhat, magpadayonon sa sala. Ang lasting nga saad sa Ginoo kung magpadayon ka, kamatayon sa walay katapusan. Mauni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Diya kang Kristo, sadyang magpadayon ka sa kinabuhi. Diya kang Kristo, unsay promise niya, kinabuhing walay katapusan. So baliko nako, dili nato ibaylo sa lumalabay nga kalipayan.
o padayon nga pagbuhat og sala at ubangan sa Dios kay dunay linugdangan kining tanan. So exon number 1, if you are willfully, kung ang usa ka Kristohanon padayon gihapong nagpakasala, nakakita man ang leader, ang pastor kinsa man sa palibot, kabalo siya sa iyang gibuhat. Salamat nga dapat na karon sa atong lawas. Palakpakan na to ang Ginoo karong buntaga. Ikaduha nga importanteng isgutan na to karong buntaga. Number 1, kung tuyoon yun pagpakasala, ingon ang Bible, wala na'y sakripisyo pa. Ikaduha, ang nagpaabot, nagdilaab nga kalayo. Ikaduha, example of Moses. Unsa man ang ehemplo ni Moses. Sa verse 28 ug 29 sa Hebrew chapter 10, unsa man ang komparason, ikumpara nato si Moses o si Jesus. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moses, kung kahukman nga sad-an pinaagi sa duha o tulo ka saksi. Karon, unsa may buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios, nga nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan, nga naghinlo kaniya, ug unsa may mahitabo sa nagbugal-bugal sa espiritu nga naghatag sa grasya. Sigurado gayod nga bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Sa panahon ni Moses, ang mula pa sa balaod, gihukman sumala sa balaod. Kay balo kayo ang mga Hudiyo ani. Hatagan lang tamo og unsay mga nasulat sa balaod ni Moses. Sa Deuteronomy 17 verse 2 to 6. Deuteronomy 17 to 2 to 6. Kung sa inyong lungsod, mo niyang balaod ha? Kung sa inyong lungsod may makasala sa Ginoo, nga inyong Dios ug maglapas sa kasabutan pinagi sa pagsimba sa laing Dios, o sa adlaw sa bulan sa mga bituon, kinahanglan nga inyo kining susihon pag-ayo. Kung tinuod nga nahimo ang maungilad nga butang sa Israel. Dadaan ninyo sa gawa sa lungsod ang mga tao ug batuan ninyo siya hangtod mamatay. Mahimong patyon ang tao human kapamatud-an nga sad-an siya pinaagi sa duha o tulo ka saksi. Apan dili siya mahimong patyon kung usara kas ang musaksi kaniya. Ang mga saksi maoy mo una pagbato kaniya ug unya musunod ang tibok lungsod. Kinahanglan nga wag tangon ninyo ang dautan gikan sa inyong lungsod. Sa balaod ni Moses, katawhan sa Dios sa Old Testament, walang patawad. Imagine ka, kung dunay makakita nga nagbuhat ka, nakalapas ka sa balaod ni Moses, kung madunay witness, duha og tulo, unsay buhaton, ang witness mo'y unang mubato. Hantod, una ang witness mubato, hangtod tibuok katawan sa Israel mubato, hangtod mamatay. That's the punishment, diretso. Walang patawad. Deuteronomy 13, 6 to 10. Deuteronomy 13, 6 to 10. Bisan ang inyong igsuon, kung ang anak sa imong inahan o sa inyong anak o inyong asawa usuod nga higala, mudani kaninyo sa tago sa pagsimba sa ubang Dios nga wala ninyo, ug sa inyong katigulangan simbaha sa mga Dios sa mga tao nga nagpuyo duol kaninyo, ug sa mga Dios nga tuas sa layo, ayaw padani ug ayaw pamati kaniya. Ayaw siya kaluy o panalipdi, patya siya. Kinahanglan nga kamo mao'y unang mubakyaw sa inyong mga kamot aron sa pagpatay kaniya, ug muduyog kaninyo ang tibok nasod. Batuas siya kay naninguha man siya sa pagpahilayo kaninyo gikan sa Ginoo. Ang Dios nga nagkuha kanyo gikan sa Egipto, diin na ulipon kamo. Walay kaluoy, walay second chance sa balaod ni Moses. Ang punishment is batuon, tibuok nasod mo bato. Imagine ka sa balaod ni Moses. Walay kaluoy ang mga tao tungod kay balaod, ang mubayad, balaod. Last exon. Diya sa Leviticus 24, verse 14 to 16.
Dada sa gawa sa kampo ang taong nagpasipala sa Dios. Itapion sa ang iyang ulo sa mga kamot sa tanan nga nakadungog kaniya, nga nagpasipala ug unya ipabato sa tibuok Israel. Sulti ang mga Israelita nga ang nagpasipala sa iyang Dios silutan gayod. Ang magpasipala sa ngalan ni Yahweh patyon gayod. Ipabato siya sa tibuok Israel katong nagpasipala sa ngalan ni Yahweh. Langyaw man siya ulumad, kinahanglang patyon. Law applied to all sa balaod ni Moses. Mauni ang nahimong kinabuhi sa mga Hudiyo sa time ni Moses. Igsuon ko din sa Ginoo, kung imong tan-awon, ngilngig kayo. Imong mao makasalay, kamo bato. Imong anak masalay, kamo bato. Bato hangtod sa kamatayon. Ngilngig kayo. Pero, unsa kang ngilngig kung kang Ginong Jesus na ang judgment. Ang musupak gani ni Moses, death physical. Unsa pa ka kung mubatok ta kang Ginong Jesus, for Jesus is higher than Moses. Amen. Grasya mas labaw kaysa balaod. Amen. Ang pagtuman sa balaod mo'y pagmatarong sa mga tao sa Old Testament. Ikumparar na to karon na matarong ta pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Amen. Na matarong ta. Kumparar na to mga igsoon. Hallelujah. Napasaylo ta pinagi sa dugo ni Jesus. Naluwas ta. Wala tay gibuhat. Naluwas ta. Gipili ta. Grasya ang atong kaluwasan. Balik ko na ko, wala tay gibuhat, gitubos ta, aron, pinagi sa pagtuon ni Jesus, mamatarong ta. Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi, aron maluwas ta, makasinati sa gugma niya. Kung ang usa ka tawo man maluwas, nagpadayon gihapon sa pagkasala, umubiya siya, human makatilaw sa pagkamaayo sa Dios, worst punishment ang mudangat kaniya. No more mercy for those who backslide. Sa pagpadayon sa pagkasala, sa dihang muabot ang iyang katapusan gininhawa, sa dihang mubalik si Ginoong Jesus. Igsoon, ngano man, ngano, verse 29, nagingon ang Biblia, nagtamay siya sa anak sa Diyos. Nagtamay, di trample the Son of God. Ikaduha, nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Gibaliwala niya nga nahinluan siya, gipasaylo siya. Wala lang niya wala niya gi-count, wala niya isipa. Ang kaluwasan, wrap up na ang pagpasaylo, ang paghinlo, aron dalhon ta sa matarong nga dalan diha kang Ginoong Hesus. Ikatulo, nagbugal-bugal siya sa espiritu nga naghatag sa grasya. So ang tao, human siya naluwas. Ang makaraang gibuhat niya sa una, gibalikan niya, padayon gyapon siya buhat. Karon bitaw sa kalibutan, maigsoon kaning kalibutan na adiri ang sala. Sa langit wala na sala. Amen. Ni adiri ang muintay sa tao, ang muganoy bisag Kristohanon, muganoy sa tao sa papakasala. Ni ara nato nga mga tao iya sa Ginoo nga nakabalo sa kamatuoran nga mubarog ta. Unsay gibuhat ni Jesus puli nato. Amen. Unsay gibuhat niya puli nako, iya kong giluwas, iya kong gipasaylo. Wala ko naghago, wala ko nagsakripisyo. Gi-offer niya gidawat nako, what a grace. Pero kang abosara nimo ang grasya. Naapa ba? Wala. Grace ang atong gipuy-an karon, dili balaod. Mas dako ang mga igsoon ko diya sa Ginoo. Silang gidawat nimo si Jesus, turn around.
100% biyai ang imong karaang kinabuhi sa una. That is salvation, turn around. Pero, kung mo turn away ka, worse punishment ang madawat sa tao. Human siya kabalo sa kamatuoran. Ingon ana, gusto sa Ginoo makadungog ta sa kamatuoran. Aron mahimo natong mahaom atong kaugalingon. Sa katuyuan sa Dios nganong naluwas ta. Dili hamay-hamay ang kaluwasan nga atong nadawat. Amen? Dili ni siya ordinary nga butang. Dako ni kaayog value atubangan sa Ginoo. Ikatulog nga gusto na kong isgutan. Number 1 is kung tuyo na to pagpakasala. Kaduha, the example of Moses. Ikatulo and the last. God will judge His people. Ang Diyos muhukom sa iyang katawan. Verse 30 to 31. Naway katawan ang Diyos diri? Thank you, Lord. 30 to 31. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon. Manimalus gayud ako, ug pabayron ko sila. Ug nailan usab nato ang miingon, hukman sa Dios ang iyang katawhan. Makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Daghang mga tao dili mo tuo nga ang Dios mohukom. Kaya binila, ang Diyos sa gugma. Yes, God is love. Amen? But at the other side, God is a justice God. Ayaw ingna, nga human niya gisakripisyo ang tanan, human niya gihatag yung kinabuhi, aron lang ka maluwas, aron lang ka matug langit, then wa taga igbalyo, wa taga igbili, gabuhat tinuon og sukwahi, unsa man ang buhaton sa nagpadala, sa nagsakripisyo. Gihatag na nako tanan, ginani lang ko ninyo. Sa pagkasulti lang na anak ko. Mao nang ang Bible nang ingon, He will judge His own people. Kita gipili na ta sa Dios, walay ko ana, walay argumento ana. Dili aksidente nga nakadungog ta sa kamatuoran. Ako dili gyud aksidente nga 1983 nakadungog ko sa gugma sa Ginoo. Ako gyud nang gitiman-an. October 1983, gitiman-an gyud nako. Gi-reach out ko sa Ginoo sa peak sa akong life iya kong giluwas. Ug wa nako na malinti hangtod 2020. Gitagaan ako nagbalyo ang gugma sa Dios nako. Ang pagpili sa Diyos nako, ang pagbugti siyang kinabuhi nako, ako nang gitreasure sa akong kaugalingon. So igsuon ko diya sa Ginoo. Balik ko nako, daghang mga tao, ang Diyos mo silot, Diyos sa gugma. Pero kung tanaw na to, diri sa Exodus gani, no, sa Old Testament, sa 34, chapter 34, 6 to 7. Mao ni ang pagpamatuod kung kinsa ang Diyos. Miagi ang Ginoo atubangan ni Moses og miingon, ako si Yahweh, ang Diyos nga maluluyon. Amen? Dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Nahigugma gayud ako og nagtuman sa akong saad. Ngadto sa linibo kakaliwatan, ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa katulo o ikaapat nga kaliwatan tungod sa sala sa katigulangan. Imagine ka, papa ray nakasala down sa mga apo, makatagamtam gihapon sa silot. But grasya sa Dios sa atong generation, sa ato kitang New Testament nga katawhan sa Dios. Atong gilantaw ang Dios sa gugma. Dili sa gisukitan sa ato sa pulong sa Ginoo. Sadang dunay pag-abusar, dunay pagrebelde. Igsuon ingon ang Bible, makalilisang ang mahulog sa Dios nga buhi. Because gibugti na sa Dios para ta maluwas.
Iya naghatag yung kinabuhi para malangit ta. Pero kita paghihapoy nagbuhat og di tarong, unsa na lang ang umalabot. So, why ang Diyos mo judge sa iyang katawan? Because gihatagan ta niya dakong privilege nga makabaton og pagtuon niya, maluwas og makailan niya, og mamatarong. Di ba privilege ang mahimong katawan sa Diyos? It's a privilege. Dili ni nimo pangayoon, niabot lang nimo. Dili aksidente na invite ka. Dili aksidente nga nakasulod ka, nakapaminaw ka. Dayon ang pulos Ginoo, gaganahan kay maminaw. Gidani ka sa espiritu sa Ginoo. Dako kay privilege gihatag sa Dios nimo. Kita nga katawon sa Dios una ta niya nga pahibalon aning gusto sa Ginoo nga makibaluta sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Kay ang kaluwasan nga nadawat nato gikan ni sa Dios. Dili ni nato gihaguan. Dili ang kaluwasan nga atong nadawat, dili aron magpadayon ta sa pagpakasala, kundi muundang ta sa pagpakasala. Magkinabuhi ta para sa Dios ug kahimayaan sa Dios. Mauni ang atong parte. Ang Dios nagluwas nato, our part is to live for Him. Amen? Ang atong parte is pagkinabuhi para. Musunod sa dalan sa Diyos. Biyaan ang dalan nga dautan. Mutuman sa Diyos. Dili magtuman sa iyang kaugalingon. Dili mo buhat og sukwahi. Sa dalan nga gusto ipasubay sa Diyos. Kay mismo ang nagluwas, moray mohukom na to. Doon na story sa usa ka tawo nga naligo siya sa lalom kayo nga dagat. Siya ra isa. Wa niya malinggati nga lalom na di kayo ang iyang gilanguyan. Mao na nga hapit na siya malumos sa kalalom. Nangayon na siya tabang, nagpakitabang na siya, kahapit na yun siya mamatay. Tabang! May gani kay dunay sa katao nga nakalabay, nga nakakita niya nga nangayon siya tabang. O katong tawhana, mi-save niya sa iyang hapit nga kamatayon sa tubig. Gi-save niya ang maong tawo. O sa diyan giluwas niya, nang labay ang mga katuigan, wala na sila magkita. But one day, dito sa hukmanan, kanabang sa korte, dito siya galingkod kay nakuan day siya, daghan day siyang sala nga nabuhat. Nakapatay, nangawat, daghan kay siyang sala. Hangtod nga, na-accuse siya, naabot siya sa korte. Paglingkod niya din na, tanaw siya diya sa tubangan, wa pa mo gawas ang judge. Hadlok na kay siya, kung sayang judgment sa iya. Paggawas sa judge, kuan kay siya, sala, kailam kay kuan ning tawanan. Mao man ni ang tawo nga nagluwas nako. Judge na di ay siya. So nabuhian siya og kuan ba? Kay luwason gyud kuan niya, kay giluwas gay ko niya tong nahapit ko malumos. Gidool niya ang judge, nagpakiluoy siya. Ikaw man tong nagluwas nako, no? Pwede bang luwason ko nimo sa akong kaso karon? Ningon ang judge. Katong primero, nagluwas pa ko nimo. Pero karon, judge na ko nimo. I will judge you sumala sa imong nahimong sala. Mausad na igsoon ang picture unya. Humantan niya luwasa. Magligid ang mga panahon na patas kalibutan. Ang iyang purpose. Matarong atong kinabuhi. Makasinati ta sa unsa kalami ang mga lagad sa Ginoo. Unsa kanindot ang kinabuhi nga matarong. Gusto sa Dios experience niya nato. Apan, kung nagpadayon gihapon, ning samot hinuon nga kinabuhi, murag ning lupad nimo, murag nag-eroplano, murag naay saranggola sa kinabuhi. Maabot ang time, Jesus will be no longer a Savior. He is now the Judge.
ug una niyang hukman ang katawhan. Mao nang karong buntaga, naatay time, naatay pasidaan, because God loves us so much. Jesus talks about punishment. Wala lang siya naghisgot na Diyos sa gugma, but naghisgot siya og mga silot diri sa Bible. Unsa pa ka, kung kita hukman, humanta na luwas, unsa pa ka itong mga wala. Amen, mga igsoon. Salamat. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, dako kayong privilege, gihatag sa Ginoo nato. So naghisgot siya, si Jesus naghisgot about punishment. Sa Mark chapter 9, 43, 45, 47, 48. Mark chapter 9, 43, 45, 47, 48. Kung ang usa nimo kakamot, makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impierno diin ang kalayo walay pagkapalong. Unsay mabuhat sa kamot? Mangawat pa. Magdagmal, mag-abusar, no? Next, kung ang usa nimo katiil, mo'y makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha katiil apan itambog ka sa impierno. Say mabuhat sa tiil bisag asa padulong. Sunod, kung usa nimo kamata, mo'y makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo musulod sa kingarian sa Dios usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impierno. Didto dili mamatay ang ilang ulod ug dili mapalong ang kalayo. Hallelujah. Igsoon, kining parte sa tong lawas, mo'y muganoy sa pagpakasala. Pero ingon ang Ginoo, kung nagtinguha ka, ay mong kinabuhi, prepared for heaven, stop it now. Undangan na. Ang pulong sa Ginoo, lugit, tabot, pasabok, undang na, putla, undango na. Ayaw ibaylo ang kalipayan sa mata, sa tiil, sa kamot, sa giandam sa Dios para sa imuha. Hallelujah! Matthew 25, 41, 46, duha ka verse. Matthew 25, 41, 46. Unya, muingon siya ngadto sa mga tao siyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Ang impierno para ra gyud sa yawa ug taog sa anghel. Pero mo nagisgutan sa pulong sa Ginoo. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Hallelujah. Naabay mga matarong! Padayon sa pagkamatarong, diha kang Kristo. Kung wala nimo buhata ang imong parte, buhata na karon. Ang pulong sa Ginoo saying warning nato, Jesus is coming very soon. Wala gisulti sa Bible nga mauni adlaw mo balik si Jesus, anytime mo balik siya. Kung ang kinabuhi nga giluwas sa Dios giabusaran, girebilde, no, nagbugal-bugal sa espiritu sa Ginoo, unsay giingon sa Bible, igsoon, makalilisang ang abuton because God will revenge sa iyang katawhan. Kabalo nga si Jesus namatay puli niya, kabalo na si Jesus naghinlo siyang sala, wala gibali wala. Ang iyang gibuhat murag wala lang. Pero salamat sa Ginoo karong buntaga, miabot ang pulong sa Ginoo because God loves us so much. Okay.
స్వార్థపరుడా, వేషధారి. ఏంట్రా ప్రియమైన స్నేహితునికి అని రాయవలసిన ఉత్తరం ఇలా ఉందేంటి అనుకుంటున్నావా నీచుడా? నువ్వు చేసిన పనికి నిన్నేమనాలో అర్థం కావడం లేదురా. ఇంతకీ నేనేం చేశాను అనుకుంటున్నావా? అది చెప్పడానికే కదరా భ్రష్టుడా నేను ఈ ఉత్తరం రాసింది. ఇంతకీ ఈ ఉత్తరం ఎక్కడి నుండి రాశాడు అని ఫ్రమ్ అడ్రస్ చూస్తున్నావా? భయంకరమైన నరకం నుండి రా, భయంకరమైన నరకం నుండి. మంట. ఇక్కడి పరిస్థితి ఎలా ఉందంటే ఎప్పుడు కూల్ బీరు కూల్ వాటర్ తాగే నాకు ఒక్క నీటి చుక్క కోసం నా నాలుక తప్పించిపోతుందిరా, నా నాలుక తప్పించిపోతుంది. నేను సిగరెట్ దమ్ము లాగి ఒక భలే రింగులు వదులుతున్నావురా నీ దగ్గర చేసావు కదరా నీచుడా. కానీ ఇప్పుడు నేను ఈ అగ్నిగుండంలో తాగుతున్నది ఏంటో తెలుసా? కనకనమండే నిప్పు కట్టెరా, నిప్పు కట్ట మంట. మీ ఇంట్లో వాళ్ళు ఊరెళ్తే మనిద్దరం కలిసి మీ ఇంట్లోనే మందుపాటు చేసుకొని తెల్లవాళ్ళు చిత్తుగా తాగి పిచ్చి పాటలు పెట్టుకొని ఒళ్ళు తెలియకుండా డ్యాన్స్ చేశాం కదరా నీచుడా. దానికి ఇప్పుడు నేను అనుభవిస్తున్న శిక్ష ఏంటో తెలుసా? నేను ఇప్పుడు అనుభవిస్తున్న శిక్ష ఏంటో తెలుసా? యాసిడ్ తాగుతూ భయంకరమైన నా అగ్నిగుండంలో డ్యాన్స్ చేస్తున్నాను రా, డ్యాన్స్ చేస్తున్నాను. మంట మంట తట్టుకోలేకపోతున్నాను. నేను ఎగ్జామ్లో పాస్ అవ్వాలని మంత్రగాడి దగ్గరికి వెళ్ళి తాయెత్తు తెచ్చుకుంటే నాకు ఆ తాయెత్తు తెమ్మంటివి కదరా, నాకు ఓ తాయెత్తు తెమ్మంటివి కదరా. మా అమ్మ ఆరోగ్యం బాగాలేక హాస్పిటల్స్ అన్ని తిరిగి అలసిపోతే నల్లకోడి తీసుకొని ఊరు చివరనున్న మంత్రగాడి దగ్గరికి వెళ్ళమన్నావు కదరా. ఆ మంత్రగాడు నాతో పాటే ఈ భయంకరమైన నరకంలో బొప్పలు పెట్టి అరుస్తూ కాలిపోతున్నాడు రా. మంట మంట. మన బాత్రూంలో ఒక్కరోజు వాటర్ పెట్టకపోతేనే, మన బాత్రూంలో ఒక్కరోజు వాటర్ పోయకపోతేనే ఆ కంపు తట్టుకోలేకపోయాం కదరా. ఇక్కడున్న కంపు భరించలేమురా, ఎప్పుడు భరించాల్సిందేరా. మంట మంట. నేను మీ దేవుని గురించి అడిగినప్పుడల్లా ఒక్క మాటైనా నాతో చెప్పావా? అడిగినప్పుడల్లా ఏదో ఒకటి చెప్పేవాడివి, ఏదో ఒకటి మార్చేవాడివి. నేను మీ చర్చికి వస్తా అన్న నన్ను తీసుకెళ్ళలేదు. నువ్వేం క్రిస్టియన్విరా, నువ్వేం క్రిస్టియన్వి. నువ్వు దేవుళ్ళ ఉండి కూడా నాతో పాటు సినిమాలకు, సిగార్లకు, పార్కులకు, లాడ్జింగ్లకు ఇద్దరం కలిసి పిచ్చిగా తిరిగాం కదరా. నీచుడా, నువ్వు దేవుళ్ళో ఉండి నీతికరమైన జీవితం జీవించాల్సింది పోయి, నీ దేవుళ్ళో ఉండి నీతికరమైన జీవితం జీవించి నాకు మాదిరికరంగా జీవించాల్సింది పోయి నీతి తప్పిన జీవితం జీవించావు కదరా నీచుడా.
Ah! Ah! Manda! Agni! Agni! Appa! Ah! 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 ఇప్పటికైనా నువ్వు మారరా, ఇప్పటికైనా నువ్వు మారరా. నీకున్న భయంకరమైన అలవాట్ల నుంచి మానురా. మన ఫ్రెండ్స్కి, మన ఊర్లో ఉన్న వాళ్ళందరికీ చెప్పురా, యేసే రక్షకుడని, ఆయన పేరులో విడుదల ఉన్నదని, అన్ని సమస్యలకు చాలిన దేవుడని, అప్పు నుండి విడిపిస్తాడని, తాగుడు మాన్పిస్తాడని, పాపపు ఊపిలో నుండి విడిపిస్తాడని చెప్పురా. మంట తట్టుకోలేకపోతున్నాను, ఈ మంటలోనే తట్టుకోలేకపోతున్నాను. మంట! అరే మా ఇంటి వారికి కూడా చెప్పురా, యేసే రక్షకుడని, ఆయన నామంలో విడుదల ఉన్నదని చెప్పురా. ఒరేయ్, యేసే దేవుడని, ప్రేమిస్తాడని, నిత్య జీవం ఇస్తాడని నువ్వు నాకు ఒక్కసారి చెప్పి ఉంటే నేను ఈ భయంకరమైన నరకానికి వచ్చేవాడిని కాదురా. నేను మీ దగ్గరికి వచ్చి యేసే దేవుడని అరిచి చెప్పాలని ఉందిరా, కానీ నాకు అవకాశం లేదు. ఒక్కసారి ఈ భయంకరమైన నరకానికి వచ్చామో అంతే సంగతులు. కోట్ల సంవత్సరాలు ఈ నరకంలో కాలిపోవాలిరా, కోట్ల సంవత్సరాలు ఈ నరకంలో కాలిపోవాలా. ఈ నరకంలో నేను తట్టుకోలేకపోతున్నాను. నరకం పరలోకం ఉంది, ఇది నిజం. నమ్మండి, మీరు మారు మనసు పొంది యేసు నామంలో రక్షణ పొందండి. రక్షణ పొందిన వారు మీ రక్షణను చివరి శ్వాస వరకు కాపాడుకోండి. నా లెటర్ వినిచిన మీ అందరికీ నరకం పరలోకం ఉంది, ఇది నిజం. నమ్మండి, మీరు మారు మనసు పొంది యేసు నామంలో రక్షణ పొందండి. రక్షణ పొందిన వారు మీ రక్షణను చివరి శ్వాస వరకు కాపాడుకోండి. It's a fearful hell. Akalilisang kayo, real gyud ang impyerno baya igsoon. Dili baya siya butang, dili siya huna-huna or haga-haka-haka nga pulong. Hell is real. Gipatanaw ta sa pulong sa Ginoo, sa dakong privilege nga miabot nato, ang kaluwasan. Ang langit, kinabuhing walay katapusan. Apan, kung mutulibagbag sa sinultian sa ginikanan, mutulibagbag gihapon, fearful hell awaits. Maybe, kani nga mensahe, may abot nimo ingon nga warning for you to stop sinning. I tell you, God loves you so much. Siguro nakuan lang ka, nadala lang ka sa imong pagbati, sa imong giatubang. Dili gusto sa Diyos
nga mao ni dangatan sa imong kinabuhi. Human ka makailan niya. Niya pata sa kalibutan igsoon na apatay time. Unsa nakamubo atong panahon dire. Hallelujah. Ikaw ug ako ang responsable sa desisyon nga buhaton nato sa atong kinabuhi karon. Kung ikaw ning ipasidan-an sa Dios, humble yourself. Accept imuhang nahimutangan. Repent and turn to God. Ayaw ibaylo ang gugma. Ayaw ibaylo ang pagkamayo sa Diyos sa mga butang nga di mahimuot ang Diyos. Kung first time nimo nagtanaw karon pod sa online namo nga service. Kung imong kinabuhi naglangkob sa pagpakasala, now is the time to repent and come back to God. Abi ninyo igsoon, dili gyud nato matugkad ang gugma sa Ginoo. So kung ang ibugti nato sa gugma sa Ginoo, maabusaran kani ang grasya sa Dios. Unang gingon sa katapusan, hang Dios manimalos ay ang katawhan. Because ang truth iyan ang gihatag apan sukwahi atong gibuhat atubangan niya. But praise God, baliko nako. Ni apa ka, kinsa man ka. Sakarawa siya ka basan the Lord. God, I pray in the name of Jesus. Doon na siguro dire mga katawhan ni mo Ginoo. Nga nagpadayon, gituyo, kabalo, pero wala mo undang, nakalipay gyapon sa sala. Panibuntaga Ginoo, lalom kaayo ang gidutlan sa imong pulong. I pray, God, in the name of Jesus, dunay kinabuhi nga mausab karong buntaga, Lord. Dili tungod kay gihadlok, kundi tungod Ginoo. Ang imong gugma mulabaw sa judgment Ginoo, nga imong gibutang sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Thank you, God. We give you praise. We give you praise. We give you praise. I just igsoon karong buntaga. Maybe there are few dili ni pagpakaulaw nimo kun dili. It's a public nga mingon ka sa mong kaugalingon, Lord. Ako ni Lord. Kabalo ko. Pero gibuhat gapon, gituyo gihapon ako. Gusto kong ma-stop na ni Lord. Kung ikaw ni igsoon, sige kang gikonbiktar sa sala, pero wala gid ka muunda. Palihog kog pataas sa imong tuo nga kamot. Dili ni mo labay kini nga pulong sa Ginoo karong buntaga. Importante kayo because we are in the last days. Kung imuha ning palabyon sa imong kinabuhi, basig wala, dili na nimo balik. Di nakakadungog pag ingon ani nga wali. Thank you for those hands. Salamat ang kamuta igsoon. Ikaw ray nakabalo. Isulti sa Ginoo karong buntaga. Confess it to the Lord. Sugid sa Ginoo. God is able. Unsa man na ang gibuhat nimo, unsa man ang nagguyo nimo sa sala. Ibabaw sa tanan ang dugo ni Jesus muhinlo nimo. In the name of Jesus. Igsoon na Lord, ako ning undangom, ako ning i-stop ni nako Lord. Dagang kay nagbiktima og pornography karong mga kapanahunan. Dagang kay nabiktima sa mga butang nga dili makaayo kanila ingon nga templo sa Dios. Igsoon, kaluoy mong kaugalingon tubangan sa Ginoo. God is a merciful God, but that mercy will end
kanang grasya nga gibkuan sa Ginoo sa imuha. Sige, sugid Lord, gusto kong mulakaw sa katarong atubangan nimo. Di ko gustong mahukman nimo Lord, kay gipili na ko nimo. Sukura ba siya kabasanda Lord. Hallelujah, salamat Ginoo. Just receive the forgiveness of God. Dawatang pasaylo sa Dios karong buntaga. Igsoon makabiya ka ana. Maputol na nimo sa ngalan ni Jesus. Mas gamhanan si Kristo kaysa sala nining kalibutan. Walay dugo, walay unsa kabugat nga sala nga dili mahinluan sa dugo ni Jesus. Just believe on the blood of Jesus can cleanse you. Huna-huna, pagbati, mahinluan ka karong buntaga. Just confess it. Sabat anig soon, Ginoong Jesus, pasaylo ako sa tinuyuan nga sala nga akong gibuhat at tubangan nimo. Ginoong Jesus, salamat sa imong pagpili nako, sa imong pagluwas nako, sa pribilehiyo mahimo nimong katawhan. Karong buntaga, akong gidesisyonan, biyaan ang sala akong nabuhat at tubangan nimo. Ang Ginoong Jesus, hinloy ko sa imong hamili nga dugo. Pinagi sa pagtuo, ako karon pinasaylo na. Ako karon nahinluan na. Ako karon gawas no na. Salamat Ginoong Jesus. Amen. O amen. Hallelujah, Lord. Igsoon, dili na siya pagbati, kung dili pagtuo. Ba't inigbiya ni mo ani nga building? Tuuhi. Gipasaylo na ka. Ayaw na baliki. Ni paghisgot, ni pag-adto. Discipline yourself. Because God loves you so much. Give God the best cup offering this morning, Igsoon. Hallelujah. Let's worship God, Igsoon. Jesus, I'll never forget what you've done for me.